50 anyos nga IT specialist ang labing unang miduso og Certificate of Candidacy sa dakbayan sa Mandaue. Samtang sa Lapu-Lapu City, wa pa gihapoy ni usa ang mi-file og COC. Ani ang report. Wa man makaangkon og kadaugan sa iyang pagdagan pagka-Vice Mayor sa dakbayan sa Mandaue atol sa piniliay niadtong Mayo 2022 busa sa piniliay karong Mayo 2025 subling suwayan na usab ni Jipin Panganiban Riquelme ang pagpapili. Ug wa na niya ang anga kay ang pagkamayor na sa dakbayan ang iyang gitinguha. Siya ang labing unang mayoralty aspirant nga mipirma sa Integrity Pledge. Ang mayor is the responsibility niya tungod sa advanced technology karon, IT specialist po ko. Niya na po ko engineering background, so medyo fit sa akong Nagpapili na usab siya pagkakonsehal sa Barangay Kasili sa miaging eleksyon sa Barangay Apan na Parot. Samtang gidasig sa COMELEC ang mga aspiring candidates sa dakbayan sa Mandaue nga di nahuwaton pa ang deadline karong Oktubre 8. Samtang gipasabot ni Attorney Ana Flor Guhildi, election officer sa COMELEC Mandaue, kay ministerial man ang ilang trabaho, dili nakabahin sa tahas ang pagsuta kung matuod ba ang gisumiter nga mga dokumento sa usa ka aspirant. Is it completely filled out? Naabay dot stamps? Pirmado ba? Notaryado ba? Naabay picture? Pero as to the truth sa ilahang gipang sulat, we don't go beyond sa form. Hinuon, mamahimo mang makaduso og disqualification case ang kaatbang nga kandidato o baka ang usa ka yanong butante batok sa kandidatong mimao-mao sa iya mga dokumento. Ang mga COC sa mga kandidato mamahimo mang ma-access sa publiko sa website sa COMELEC o mamahimo usab nga makakuha og kopya niini sa buhatan mismo sa COMELEC. They have to specify ang specific ground sa ilahang yung rason nganong ilahang pangayoon ang COC if they intend to file a case, a disqualification case against the kandidato, ilang specify unsay ground para at least kadto nga information mao'y ma-available. Otherwise, everything will be redacted katong mga personal sensitive information. Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nagmingaw pa gihapon ang COMELEC Lapu-Lapu kay way ni usa sa mga aspiring candidates ang miduso og COC. Ang mga incumbent city officials naglaraw nga sa Oktubre 7 o 8 pa muduso sa ilang COC. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.